Makadaghan ang higayon nga kitang mga Pinoy giila sa atong pagkamatinabangon tibuok kalibutan. Sama na lang niining usa ka sugbuana nga giabibahan didto sa London atol sa usa ka road running event. Nunot kini sa iyang dalaygong buhat. Busa ilailahon ta, sinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Ang gilauman nga usa lang unta ka ordinaryong road running event niining sugbuanon nga lakip sa ni Salmut sa 10K run ngadto sa London nahimong mas extra special human sa iyang pagtabang sa usa sa mga runner nga diriyot na kuyapan padung sa finish line. Ang Good Samaritan giila nga si Harriet K. Padin Amores, usa ka ICU nurse lumad nga taga Carcar City, probinsya sa Sugbo. Asoy niya nga nagtinguha unta siyang malabwan ang iyang personal record sa 10K run kaniadto nga 1 hour and 3 minutes apan. And then I was already running towards them because kanang nag-struggle na gid sila, naglisod na gid og lakaw to ang nasa middle, tas nag-jelly legs na siya. I think she was dehydrated or I think na hutda na gid siya electrolytes ato nga day. So side by side gi-hold na mo siya and nag-walk na lang mi padung sa finish line. So around that time murag naka-think ko ala dili na nako mako akong time, but it's fine kanang what's more important during that specific moment kay to get her the medical aid that she really needed. Ang caregiver calling ni Harriet isip usa ka nurse sud na sa 8 ka tuig didto sa London mo'y ni patigbabaw aron mutabang og ipadaplin lang una ang personal niyang tinguha. Sa pagkakaron, nangandam na ang grupo ni Harriet sa ilang fundraising nga idonar sa usa ka NGO dinhi sa atong nasod, pinaagi silang pag-hike sa Mount Kilimanjaro didto sa Africa. Samtang, ug mga adlaw, dungan tang maki-good vibes og malingaw sa mga pasiaw nining nigrensing vlogger. Busa, make it a habit sa pagtanaw sa GMA Regional TV Live matag alas 8 sa buntag. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.